praise God sa kainit, no? So wala tayo kurinti. Apan daghan man unta. Atong nay kurinti dutay kita. So inday mong tapad nga bulahan ka nga napakay amahan. Bulahan ka kay nakay amahan physically. Pero katong wala na amahan physically, bulahan gyapon ka kay naa kay amahan nga langit nun. O langit nun nga amahan. So sa Psalm 16 verse 5, amumahon sa Dios ang wala nay amahan o katong mga biyuda. So silbi biyuda o katong nang walay amahan, kauban ko na sila, yung mga single mom. Napabatay mga single mom diri? O single mother ba? Nag-inusara naman siya. Wala na yang bana. Ade patay na ba yang bana ba? Na ba? Isa daw kamot. Oo, duha? Duha ra? Okay, duha. Salamat, no? Karon atong gisaulog ang Father's Day. Third Sunday of June. Sa tibuok kalibutan gisaulog ni Father's Day. So walay problema ang pagsaulog sa Father's Day. Tungod kay gayon mga Biblia nga tahura ang inyong ginikanan. So honor your father and mother. So walay problema sa pagsaulog, hatag o pasidungog sa ato ang mga physical nga amahan. So ato sa survey niining mga wala gyud mga ginikanan ba, walay amahan. Nakabaluta sama sa gisir ni Dairisa nga ang amahan is the head of the family. Siya ang tigprotektar, siya ang muamuma o mahigugmaon. So adto ta sa survey, fatherless statistics is a big problem in the world. Ang kining wala daw amahan mo ni ang cause sa dakong problema sa kalibutan. So ngano ra ba? So atong surbihon mo ni million of children in the world are growing up without dad. So, minilyon ka mga anak o kabataan nga nagtubo sila nga walay amahan physically. 80 to 85% of gang members are from fatherless homes. So, 80 to 85% pinumdumini igsoon nga ang mga gang members ba, ang mga budol-budol gang, dito na gikan sa mga walay amahan. Nagtubo sila nga walay amahan. So, frustrated sila, muapil na naman sila grupo para naay makahulit sa ilang ipangita nga muakatar nila, mo appreciate nila. Mabuli pa sila kay walay amahan. So, ang ilang buhaton, muapil na naman og dili maayo mga grupo. And 75% of teen pregnancy are from fatherless homes. Sagad pod sa mga nabuntis og sayo, kadto ning walay mga amahan physically. Munang pasalamat sa mga naay amahan karon physically. Naprotektaran mo. No, nga dili mo makasuroy-suroy. Pero sa walay amahan physically, kay frustrated sila. Yunahuna nila nga islanan man nga walay amahan, walay mo akatar na ako. Sudlan ko ning barkada, bisyo, bisag babae sila. So naita po, dugay mauli, inom, mahubog, marit. And mostly, kaning mga nanabdos, sagad ipang binuangan ni sa ilang stepfather. Kinamay, na bulag ning ginikanan. So ang anak o silbi babae nahabilin sa mama or sa papa ba. So naay posibilidad nga katong stepfather niya binuangan ang mao nga anak. Muna po ni hinungdan nga daghan kayong mga mabuntis. And 65% of suicides are from fatherless homes. Daghan kayo nga magbuong sa kinabuhi ba, maghikog, magpusil, no? Gika na sila sa mga walay amahan nga sa physically ba wala sila amahan.
mo lagi kay naa sila mga problema, wa sila ka sumbungan, although naay physical nga inahan, apan igsuon ang kita nga nahimugso ni kalibutan na gigamit sa Dios ang atong physical nga amahan, ay ang DNA nilang duha, mama ug papa nato, ang DNA nilang duha muna'y gigamit sa Dios nga ikaw ako mahimugso ta. Ang DNA nilang duha ba? Naman ay DNA ang atong inahan ug amahan. So, maong nahimugso ka, ikaw ako, tungod sa DNA nilang duha. That's why, kung asay mawala nila anang duha, ikaw nga anak, doon na dyan kay lunging, nga makita to siya, kung asay nawala nila anang duha. Either ang amahan ba nawala, o either ang inahan. Maglunging dyan ka, ano man, kay naa kay nakupya, nga DNA ka nila. Nabuo ka tungod sa ilang DNA. So muna nga, dili na ito mag-question ang ato mga kabataan kung ano nga adunay mga kaanakan karon nga mangita gyud sila sa ilang amahan, mangita gyud sila sa ilang inahan. Dili ni mo na mag-question kay naa sila DNA. Naa sila gipangita, naa sila lunging, nga naa silang amahan, naa sa ilang inahan, ilang gipangita. Wala sa ilang stepfather, wala sa ilang stepmother. Naa sa ilang amahan o inahan ilang gipangita. So muna nga 65% suicide ang naitabo, magbuong tungod kay ang ilang ipangita wala nila makabot sa ilang kinabuhi. And 75% of drug users are from fatherless homes. Kung wala na isagan nga amahan, musulod sila og adik-adik. And mo na yung naitabo, the prisons are filled with men and women who grow up without father. Kabalo mo kung sa'yo nakapuno sa prisuhan, mostly diha, kanang mga napriso diha, sa ganana, walay amahan. Sa survey. Dili na to ha, sa survey na. Gi-survey, nga mga napriso diha sagad, kato ng mga walay ginikana, amahan, physically. Although na sila inahan. Pero sagad yun, mo-appeal sila og adik-adik, droga, kawa na sila amahan, physically. Frustrated sila. Munang pasalamatan nato ang Dios sa mga single parents karon tungod kay nasayod ta nga ang nag-inusara o kining byuda wala nay amahan or wala nay bana, wala nay asawa, sila na lang usa nagakatar sa ilang mga anak nya daghan ilang gakatar nga anak mo ni ang sagad nilang gi-struggle. They face many difficulties trying to bring some measure of balance between time and money and schedule. So, ilang kahigpit sa ilang time tungod kay dapat bana o kasawa, mao man na sila magtimbang pag-akatar sa anak o buluhaton sa balay. Now, bisan sa amuan ni pastora nakasulay ko nga if asay mag sakit namo ay ilantan ko or siya hilantan, ma-feel na ako nga naadyoy kabugat burden sa mga buluhaton. Paglungag, paglaba, maimo naman tanan kung bisan nagasakit na how much more kung nawala gyud. So ikaw na lang usa nga ginikanan ang buwan. So imong time mabahin ang imuhang panalapyanong bahin, imong schedule ma-double na gyud ang imong schedule. So alang sa mga single parents karon, saludo mi sa inyo ha. Kay nakaya ninyo ang buluhaton nga dapat timbang na sa ginikanan. So karon adto ta sa pamaagi sa Dios kung ano mang ipahimugso ta ning kalibutan nga naatay amahan physically. Una, ipahimugso ta sa Dios ning kalibutan nga naatay amahan physically aron nga ikaw mutungha nining kalibutan. Sabtan ba nato? Si Jesus Christ naa sa amahan nga langit nun. Apan, gipili sa amahang langit nun si Jose ug si Maria aron nga muamuma ni Jesus Christ. Aron nga mahimugso si Jesus Christ didto ni Maria lalang sa Espiritu. Tinuod tong ingon ni Dairisa nga ang amahan mo ay mo protektar. Di ba pag himugso ni Jesus Christ, ang anghel miingon nga Jose, kalagyo sa mong kadyot dinhi kay si Herodes nagplano mo patay sa bata. So asa man sila ni kalagyo?
dito sila sa Egypt. Si Jose ang gadala sa bata nga mao si Jesus. So, nahimugso taning kalibutan na without question nga kabubuton sa Ginoo nga bisag unsa ang imong amahan ug unsa ang imong inahan ug sitwasyon. Pero plano na sa Ginoo nga sila ang napares aron mahimugso ka. Kay kung dili na sila mo napares, wala pud ka mahimugso. Amen ba? Dili pud ta mahimugso kung wala sila nagpares. Munang bisan pa nagkabulag sila ang imong ginikanan, bisan pa og naunsa nang nahitabo nila or siguro ni question ta nganong siya akong papa, nganong siya akong mama. Dili nimo ma-question ang himo sa Ginoo. Dili na to ma-question ang himo sa Ginoo. Kay iya nang plano nga duna gyud kay ginikanan, duna gyud kay amahan nga para mahimugso ka. Muna nga dili na to ma-question ang atong height, ang atong panit. Diba? Kay usahay sagad sa mga kaanakan, question ta nga nganong inani man kung taas. Nya mula sa mud ng mga nungta nga liwat man kang papa nimo. Liwat man kang mama nimo. Namang kay DNA nga nakapi sa imong mama. So praise God. No? Amen? Praise God nga naa sila. Nya nahimugso ta nga inani. Matod pa ni Brother Daboy nga ang atong naabot karon wala ni nato nahitab, wala naabot kung wala pa ang ato ang physical nga amahan. Muna nga pasalamatan nato ang Dios kay adunay amahan nga gihatag nato physically alang sa mga wala na poy amahan diri. Physically naman tay mga kabatanunan nga wala sila amahan, na sila sa ilang inahan or wala po sila inahan, na po sila silang amahan. So, ang ni-take over karon sa inyo is atong amahan nga langit nun. Sama sa Psalm 68 verse 5. Amumahon niya ang mga wala na amahan. So, inumnumi nga giamuma mo sa amahan nga langit nun. Ang dili mahimo sa amahan yung physical kay wala dinhi gihimo sa amahan nga langit nun. Matod pa sa Matthew chapter 7 verse 9 to 11. Kamong mga amahan, kung ang iyong anak mangayo og pan, hatagan ba niyo bato? Ang iyong anak mangayo og isda, hatagan ba niyong bitin? Kung kamo mga dautan, gitawag man itong dautan, kung kamo mga dautan nga amahan, kay balong muhatag og mga mayong butang sa iyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga langit nun? Muhatag sa mga mayong butang yadtong mga nangayo kaniya. So alang sa mga walay amahan physically, kung unsa yung desire sa ginabuhi, pangayo sa amahan nga langit nun. Kaya ang dili mahatag sa atong physical nga amahan, mahatag sa langit nun atong amahan. Amen? Mahatag sa atong langit nun amahan. So, dili nato blimon ang atong papa. Hopefully nga, jadi si pamilya, walay mo blame, sukad karon nganong inana ang imong pagkahimugso. Nganong layo kasi mong papa, nganong layo kasi mong mama, nganong wala, nganong na broken family mo, dili niyo ma-question ang pamagis Ginoo. Kay sagad ang nahitabo kini hinoong walay amahan. Sa survey na kini noong walay amahan, kung nahitabo nga katong mga porsyento nga naa sila sa prisuhan, nag-drug users ang uban, nag-suicide ang uban, pero kadtong ni duol sa presensya sa Ginoo nga mga walay amahan, maoy gigamit og mayo sa Ginoo. Sa survey na, sa church survey, nga sila mo isagad hinoong gigamit. Now, di ba diri sa jadi si family? Di ba sa music team nato is na si Dong Ronel, na si Dailana. Although si Dong Ronel wala sa kita sa yang physical nga amahan. Dailana po layo po sa yang physical nga amahan. Pero tanawa yung makita nga tinuod ang sa survey. Sila ang gigamit sa Ginoo. Sila ang mag-lead sagad. Ngano man, ilma Psalms 34 verse 18, 19. Duol ang Dios sa mga broken hearted. Kini silang walay amahan physically. Sagad mga broken hearted gyud sila. Nabang
nasamad ang ilang kasing-kasing kay naamang gyud sila ilunging, naa sila gipangita gyud ba nga wala sa ubang tao naara gyud sa ilang amahan. Kay ang DNA lagi. Ang DNA gusto gyud sila nga makakita sa ilang amahan. Ug asa lagi mawala ana nila. Naa gyud na sila pangitaon nga makita unta akong mama, makakita sa akong papa, satisfied ako. So muna na itabo. Muna nga sila naman sila ilunging, so broken hearted sila. So kay ni duol man sila sa Ginoo, ang nahitabo naa sila sa duol sa presensya sa Ginoo. Sila ang gigamit sa Ginoo paglit sa tubangan aron nga mapil nila nga aduna day amahan nga langit nun nga akatar nila. Dunay amahan nga langit nun nga akatar nila. Dunay amahan nga langit nun nga bisag layo ang ilang physical amahan, bisag wala nila nakita ang ilang physical nga amahan, ang amahan nga langit nun maoy nag take over sa ilang ipangita. And I know nga satisfied ni sila. Katong mga walay amahan diri physically, I know nga karon nasabtan nila. Satisfied sila even dili nila makita ang ilang amahan nga physical. Tungod kay kapahinomdom na ang pulong sa Dios. In Psalm 68 verse 5 nga amumahon sa amahan kadtong wala nay amahan physical. Katong mga byuda, kung nay byuda diri karon, giamuma mo sa amahan nga ato ang langit nun. Okay, nasabtan na ba nato? Muna nga alang sa mga amahan nga niya karon, amumahon po nato ang ato ang mga anak. Mo ni ang sa kinaiyang ato ipakita, although dili pa man gyud ko experience yun sa pagkamahan kay usa pa man among anak. Apan kuhaan nato og pagtulon-an ang sa Biblia. Nga sa Biblia nagkagubot ang pamilya tungod kay dili mao ang pag-akatar sa ginikanan. Sa unsa mang bahin, mao ni ang mahitabo. Mahimong magkagulyang ato pamilya, magkagubot ng pamilya kung aduna tay favoritism. Duna tay pagpabor-pabor ba? And naganda mo example sa Biblia nga nahitabo ni. Nakaila man ta ni Rebecca og ni Isaac. Managtiayon ni sila. Si Rebecca og si Isaac. Kinsa ilang anak? Duha, kaluha. Si Jacob ug si Esau. Karon ang nahitabo, ang gipaboran ni Rebecca si Jacob. Ang gipaboran ni Isaac si Esau kay mangangayam. Din managlahi sila gipaboran. Ang nahitabo igsoon. Sa dihang namatikdan ni Jacob nga ang gipaboran ni Isaac si Esau, unsa may gihimo ni Jacob? Gilimbungan ang iyang amahan. Amen? So, dili maayo nga magpabor-pabor nga naman. Naay posibilidad nga kanang anak nga dili nimo mo'y gimong paboran, mulimbong na unya nimo. Gilimbungan. And then, anitabo pod, si Esau pod nga nakita niya nga si Rebecca yang inahan, dili pod pabor niya, aun sa gihimo ni Esau, nangasawa pod sa taga-Kanaan, daghan kay asawa taga-Kanaan. Unya supak na silang balaod nga mag-intermarry. Dapat mga sawa sila sa una, pure nga Israelite ra pud. Apan si Esau sulod sa una-una, si mama dili ko palangga. Kanang supak sa kabuton ni mama mo na akong buhaton. And mostly na mo ni nahitabo po sa mga pamilya. Kung naatay favoritism sa atong mga anak, maglagot tong anaka, katong ganahan nimo ipabuhat diya niya, supakon yun na niya. For sure. Supakon gina niya basta nakita niya nga may gipaburan ka nga anak. Muna nga dili maayo ning aduna tay paburan. Kay magka struggle ta sa unahan. Napay lang example ana nga gipaburan kana bang iya jung gi mas pinalabi gining usab. Si Jacob, di ba naminyo na po si Jacob? Nakaanak na po siya 12. Yan usa ana nga palanggan niya si Jose. Si Jose gitahian niya, mismo siya mismo gatahi. Og pinakanindot og daghan kayong kolor nga sinina si Jose. Nya katong 11 kaigsuon niyang lalaki, wala tahii, wala kuanig sinina nga parehas ka Jose. Unsa may gibuhat sa 11 aw sa pulo.
Kaya ang isuon ni Jose si Benjamin man. So wala sila nagkakuan silang Benjamin ug si Jose kay magsuon man. Apan tong pulo igsuon gidumtan si Jose. Kadtong palangga sa amahan gidumtan sa pulo. Na posible man po ni mahitabo sa ato For example, kini kinamanghuran ng palangga. Kay sagad man gud sa kultura kining manghud mo'y palangga. Kay kuno mao manay mo sunod. Mao ya kun mao po'y unang silbi ulahing maminyo, so siya mo'y naa sa inahan ug amahan magpuyo. Apan kung imong paboran, posible nga kana kinamanghuran, posible na nga dumta natong tulo. Posible nga dumta natong 8, adtong 10, adtong 11. Luoy kayo tong usab dumta natong tanan nga igsuon. Di ba? Mo na wrong concept sa pag-akatar sa mga bata. And kung nahitabo na sa atong pamilya, dili pa man ulahi ang tanan, punungo nato ang atong pagpabor-pabor nga atong higugmaon ang sama sa nahitabo nilang Rebecca o ni Esau o ni Jacob, pupuli nga dili may tabo dinhi. Kay kung may tabo, magagulyang ato ang pamilya. May kasuko man tong wala pabori. May kasuko tong wala pabori. Magpusto og hatred sa iyang kasing-kasing. And mo ni ang gamiton niya nga kung imo siyang maymayan sa isakto ug maayo, di na guna niya tumanon. Kay napil niya nga ako unworthy ko sa akong pamilya. Dili ko palangga. Si ate, si kuya, si Dodong, oray palangga ako, nawanin ako. So, muna nga, dili nato ma-question kung anong inaana atong mga anak. Kaya nahitabo na nilang Rebecca o ni Jacob. Nahitabo na ni Jacob na si Jose gidumtan sa iyang mga igsoon. And then, kita pong mga anak, dili lang po kay mga ginikanan na, kita pong mga anak, higugmaon po nato atong mga ginikanan unconditionally. Unconditionally, unsa man na, pastor? Kana bang wala po kay basihan nga dili nimo siya mahigugma? Kana bang dili ka magbase nga mabuhat ni papa, mabuhat ni mama, ma-inlove ko na nila, mukuan ko na nila, musunod ko na nila. No, kay Kristohanon man ta, giingnan man ta sa Ephesians chapter 6 nga tahura ang inyong amahan ug ginahan. So, ang atong buhaton mga anak, higugmao nato atong mga ginikanan o silbi sa atong amahan nga unconditional. Ano bang dili ka magbase sa iyang kinaiya? Dili nimo basihan ang iyang kinaiya ba? Nga grabe gini si papa, grabe gini si mama. Dili ta mo base diha. Kay kung mo base ta diha, mawala imong love nila. Ngano man dili man perpekto. Kita tanan. Amen. Walay perpekto nining kalibutana. So kung magbase ka, may tagnindot ni kinayas papa, may tagnindot ni kinayas mama. Wa na ang atong heart, atong kasing-kasing magtapon og ang hatred. Magtapon og atong hatred. So mawala ta sa pamagis Ginoo. Mawala ta sa pulong sa Ginoo nga tahura ang inyong amahan o inahan. Okay? So, himuon nato ginikanan o mga kabataan, pamilya, pagkasamahaw nato atong love, o pangayoon nato na sa Ginoo, kung wala nato ni pangayoon nato sa Ginoo, na mahimutang sama sa prodigal nga amahan. Kabalo mo tas prodigal son, o sa prodigal nga amahan po sa prodigal son. Di ba? Pagbalik sa anak, niingon ba ang amahan? Nga tungod mangguna sa imong kabugoy, tungod mangguna sa imong kasupakiro, rebelyoso manggug ka. Yana ba tong prodigal nga amahan? Wala siya moingon nga bugoy ka, tungod mangguna sa imong rebelyoso. Kundi lang siya, dala niyo diri ang mayong anindot nga biste, sa patusi, ug singsingi. Di ba? So makita nimo ang gugma sa amahan, example na diya ni Jesus. Nga ang gugma na sa man siyang anak, dapat dili mawala tungod sa kabugoy ra. Tungod sa pagkabuluyagon sa anak, dapat dili mawala atong love nila. Kaya ang amahan sa prodigal sa buwan nawala. Wala nawala yang love. Gani gisilusan pa gani itong pagbalik sa manghod. Ning silos ang magulang. Unsay gisulti sa amahan, nak,
kauban ta. Kung usay akong nakaon, kaon pud nimo. Usay naas sa ani nga panimalay, manaa po na nimo. Apan kini imong igsoon nawala man gud nabalik. So di ba? So makita nimo ang kinayasamahan nga wala niya basihi ang binuhatan sa anak nga nagpalayo. Inana pod ang ato ang buhaton sa anak. Nganong may tabo nga magka-distansyaanay kita mga pamilya tungod kay magbasihanay tas mga binuhatan. Ang anak magbase des binuhatan sa man, ang anak magbase des binuhatan sa inahan. Nya ang inahan pod magbase kus binuhatan sa anak. Ang amahan pod magbase kus binuhatan sa anak. Nawala ang love. Pero buhaton nato ang gimo sa pamilya sa prodigal son. Tanawa ang ilang pamilya, nagkauli sila. Nagka-reconcile ang nalayo nga anak, nagka-reconcile sila. Nindot kayo. Kung sa'yo na itabo, naghikay sila. Dunay dako kayong party. Dunay dako kayong kalipay di ay. Kung may tabo itong inatong agugma. Sa atong amahan, sa atong mga anak. So alang sa mga kaanakan karon, napamangitay inahan o amahan o panangalagan. Dili nato basihan karon ang ilang binuhatan natong nakita. Ay ato na silang yampo. Ato na silang yampo. Kay ang amahan nagampo siya nga mabalik ang iyang anak na nawala. Wala niya gisigi ko ang iyang mga binuhatan. Moto nalayo siya tungod sa binuhatan. Apan gisigi niya ampo. Dunay power ang pag-ampo. Na mo ni sagad may tabo. Kung sige nimong yampo ang imong amahan or sige nimong yampo ang imong inahan, mabatyagan nimo, matikdan nimo nga maayo ang inyong relasyon. Try. Kung wala mo nakasulay og ampo sa iyong papa o mama, try og ampo nga sige niyo idalag ampo diha sa mga gabi. Si papa nimo o si mama nimo, mga anak. Kunya ang ginikanan po, dala po niyong ampo ang tanan ninyong anak. Vice versa ni, aron nga dili makasulod ang espiritu sa demonyo. So dunay kalinaw ang maong panimalay. Mo mong guni sagad. Wala na to gyampo atong papa o mama. Ang ginikanan po, wa po nagampo sa iyang mga anak. Then, sayon kayo pagsulod ni Satanas. Bang! Atong mga relasyon, wala dili mayong pagkinagdanay sa sulod sa atong pamilya. Dunay problema. Wala nato natuman ang isugo sa Ginoo. Pag-ampo kamo sa tanang panahon. Amen. So God bless the DC family.